Kun? Oh. Guys, no, ni ami dinhi sa Barangay Pagatpat, Cagayan de Oro. Now, among gitan-aw ning merkado gisusi na mo og tinuod ba gyud tong merkado nga gireklamo sa istasyon nga wa mahuman. Now, niagi dinhi guys, oh. Wagi nagtikaw-tikaw, oh. Merkado man kuno ni. Taod-taod na kuno ni nga kaning gimugna. Unya ang mga taga-merkado nera diri, oh. Nana din sila sa kilid-kilid. Oh, nanay kuan diri, oh. Oh. Unya kini siya mao ni ang propose gyud nga himuong merkado diri sa Barangay Pagatpat. Oh, so wala mahuman, oh. Oh, Barangay Pagatpat. Now kini nga project iya kuno ni sa syudad. Oh, pero tanaw ninyo, naabay nagtikaw-tikaw, naabay mga materyales, wala giabandona, no? Giabandona. Oh, giabandona ni siya nga project. Project ni sa LGU, Local Government Unit. Mga poste ra man ni, oh, mga poste nga wa gipang human. Oh, gawa mga poste ra gipatindo guys. Oh, nangasagbutan na gani guys, oh. Oh. Oh, gipang sagbutan na ang mga flooring. So, morning merkado nga himuon dire, no, sa Barangay Pagatpat na morning merkado guys. Kung inyong tanawon din oh, skeleton pagyapon, no, ang tarpaulin din nga motoy babasihan unta nato pila to ang kantidad dining mga merkado kay project manis LGU gilangkat gikuha og ambot og kabahin mapugha sa giingon nga instruction nga kuno pangkuaon ang mga tarpaulin na mangutana ta dinhi sa mga drivers, oh, unsa may kuan ani kay kini tungod sa reklamo nga gipaabot dinhi sa istasyon nga na kuno merkado nga sayang kuno wa kuno ni nahuman. Oh, kinsay tagiari aw kinsay nagkuan ani set nakamatikod mo kano sa ani na stop ang trabaho ani merkado, ha? Dugay na pero Ha? Tuig na kapin? Wala po tuig. So sa una kinsa may gakuan ani nga gabuhat ani nga project sa inyong kuan na monitor? Kang gabo man ni kapitan sa Gabo, kapitan Gabo. Oh, so nay katong nagtukod to namo toy tarpaulin ni sa una, di ba? Ay, kasi kini, oh, namo si kini puri na, oh. Kana natumba. Tanaw na to kay naman kunoy tarpaulin. Isa ha, tanaw na to kay gitudlo man ta aning apitan raw tong mao ba ni amo na niyo, niya, no, 20 milyones natumba naman ay sa niya de, oh, ay tarpaulin, no, mao niyo ya unsa man priority project of municipality Mayor Rolando Clarix Oy 19,994,840 pesos. Construction of Pagatpat Public Market Phase 1 Barangay Pagatpat. Oh, natumba naman ni siya. O nya mao ni siya ang status sa project. Gibiyaan na kapina kuno tuig. Wa man gibutang to dinhi kato mga amount na didto man to mabaw-an og kanang kinsay kontraktor kay nganong gibiyaan man sa kontraktor. So basig kining natumba, namay natumbaan niyo. Kini sigurong natumba nga plywood. Namay plywood ani natumba, di lang ko makatindog makapatindog ani kay basig kini, oh. Mura basig kini siguro nga plywood, guys, oh. Namay natumba ani nga plywood. So basig mauna ni naa dinhi ang kanos ama human, kanos ama gisugdan. So matatak man ko dinhi sa description, pero karon wala siya kay natumba man. Kunya kining project ani ara ni sa Barangay Pagatpat. O kini nga dalan, oh, no, Pagatpat ni siya nga area. O Pagatpat ni siya guys. Now kining mga merkado wa gyud wala gihuman 20 million ang kantidad sa maong project guys. So wala matuman, no, wala gi sakto tong reklamo sa istasyon na reklamo dito
nga asa na kunong budget ani kay ganong usik ang kwartas gobyerno nga gimugna nining mong project unya wa gituman. So ang nagpabugna di ani Rolando Clarix Oy kay to may tarpaulin, basis tarpaulin nga ato nakita tuwa dito. So agig tubag lugar sa pangutana atong dihay mga nagreklamo na dito tarpaulin no manager, to'y tarpaulin dito natumba to dito natumba pero walay cause of project, walay cause of one kanang to dito tarpaulin no natumba. Oh na dire bantay mahait ra ba na di makalakso kara kara to natumba. Oh patay dire yo. So kini yo ginahimo na kasagbutan gi-abandona na gi-abandona. So niari ang kana siya kana mo nga project. Oh giundang. So guys, salamat kay guys sa inyong pagtan-aw. Subscribe na lang ko sa akong YouTube channel John Espinosa o sa akong FB page nga John Espinosa. So salamat guys mga nagpaabot ani nga reklamo og amo gyung gianhian din insakto gyud ang complaint sa usa ka nagpakabanang tao nga mas maayong masusi kay parang makita ko no asa ang kwarta ani kay dako-dako man nga kwarta nya kwartas tao nawala ang budget kay wa na may nagtikaw-tikaw ani. So amo ni siya guys no, salamat og mayong udto.